Na, tala madula-dula na ta dito sa gawas, kuya, oh. Unsaon niyo pagdula-dula bi nga wala man kay dulaan? Na, tikasan man ninyo. Naalagi mo ito ka espada lagi. Ako wala. Magpalit day kag imo didto. Nawa mo ko palit ganin ni mama na. Lupig, lupig jud ka oh, na gani dulaan oh. Oh, Call na ko be. hait pa jud kaya akong dulaan oh. Na, talo man kaayo mo. Sumbagan na lang tao. Wala espaday. Kakan sinako, kahod di mo manumbag, ispadahay lang. Na, wala mo ko espada. Na, nagutong-utong lagi ka dira. Mura lagi ka kalibangan. Tanimaho namang tairon oy. Mama Pupo! Mama Pupo! Mama Pupo! Pupo, Mama! Pupo! Hoy, kamo ba? Dili mo kabalong atiman sa inyong mangod, oh. Nga kapupuon, ha? Na, siya nagod ko na mama dako namang good na. Dako! Alangan man bi, baho man kay tae. Gani, langing bao. Sus ko na lang guna ninyo kay kalibangon na ba? Ah, dili kasi ko ikaw mama dapat ikaw mukuha na. Muna lang ta karon, ikaw lagi kuan kay ikaw. Sige na. Ikaw na lang anak mabi. Kay Sus, magdula ay. pa mi oh. Kamo ba dili jud mo masugo ba? Maunso ni balay ni Mads bay. Katong mga anak niya ba nga mahilabtanon kay mga dulaan, sus pastilan hurot akong dulaan baligya dito. Iyang anak ni si panguha. Nara gito diri oh. Basta makakawat bay ng mga anaka di na maggawas-gawas. Wa gyud ayay murag mauna, murag naa sa gawas gyud oh. Mao gyud ang mga anaka gyud ang hilabot dito. Karon sus tighana bay nga mga dulaan. Adtuon ako bay mao gyud ang mga dulaan na ba. Na si mama ba mas pinangga pa na niya si Julos kay kuan. Mas tambok pa ko na siya oh. Pinalabi gina nimo ma. Pilalabe. Dili manggod. Pinangga man tamong tulo. Kamo kay dili man gud ninyo kuano na kabalong ka. Pupuon na niya kamo, mababadlong pa jud mo. Dako namang good na oh. Dako Pagpuyo! magani kay naglawas kami oh, gamay kaayo. Na si pa. Mas pinangga pa gyud na nimo. Kabalo naman guna sa gud magpupo god. Kabalo na gali na mo Pagpuyo ra kaon. gud be, pagpuyo. Oy ayo Mads. Sus pastilan imo mga anak man ni Mads no. Naari gid ako mga dulaan no. Di gyud ko masipyat. Naa pa yung mga presyo oh. Gipanguha gyud. Mao man ni nagkuha og kanang kuano bunjing-bunjing nimo oh. Matay Pads, wa jud ko kabalo anay mong gipangistorya Pads. Kung nanguha ba ni sila? Ayaw pamamasangil ni mama angkol ha. Hait ra ba kaayo ni? Mama, wewe niya, Mama! Mama, wewe, pero super Mama, wewe! Hala, patay mo doon na. Bantog raday naa sila yung mga dulaan na naglaglaag man na si Kuan gapon mama si Juros. Na bantog pag uli niya kay na lipay kaayo nagdagandagan kay nanaday siya dala nga mga dulaan di ay. Nganong apilon man ko nga hatag man niya ni sa ako ah. Na, tanawa lagi gyud. Pastilan na imong mga anak ba. Wa jud ka kabantay nga daghan ang kinagdulaan Mads. Pastilan tanawa karon no. Nagtinukluray pa gyud ug kinsay nagkuha ana. Nya karon saon man na Mads? Nga oh, tanawa oh, nangadaot naman na. Di na jud ko musugot ana nga ibalik ra na nga. Babayran na lang gyud ako na Mads. Namatay Pads, wala mo ko'y kwarta ron Pads. Sige lang Pads, kay basin manarbaho ni Puhon Pads, mabayra na ka. Kakapoy raman narbaho mama ah. May mandiri ah kay ungit-ungitan rami nimo. Og si Juros day imong patrabahoon mama, aron mo payat na niya, aron makwits na dayon ning among mga dulaan nga espada. Papa! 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 Ay, sig bataka dira ba? Pads, sorry kay Pads. Hala ma, mao din na si Papa. Bantog ra nga pari-parihan na mugnaw. Na wala lang nimo gipaila sa amo ah, si Papa mama na daghan ra ba nagbaligya dulaan si Papa na kwartahan pagyud na Papa. Hoy, pastilan Ginoo ko. Mads, kuno na yung mga bata mas magtuo na nga papa ko nila. Na moadto na ito sa balay na Ginoo ko mga silingan ako mas maisyu ta ana naunsa man na Mads oy. Malunga na Mads oh. Ay sus Pads, oy, dili man gud ni sila kabalong magpabadlong. Papa! Papa! Uy, saba dira ba? Papa! Uy, Mads, matay. Migara nagtawag sa ko, Mads. Uy, badlung-badlungan na, Mads, matay. Makidunggan taglaing tao rin, Mads, ba? Mas magtuog yun sila nga ako'y amahan, ana, pastilan. Isulti, Mads, yung kisay, papa. May biya na, gibiyaan ka, ana, ba? Dili kay, hawak ka ron, nagpapapapas ko, nagkalasgawa, ana, Mads, uy. Na Papa, hago Papa Uy, be na sige, dira minaw ba? ako sa imon. Gimingaw man kong Papa. Dili ginay mong papa no. Ma, wala lagi na nagpuyo si Papa dire. Dili man gud na inyong papa nak. Na nanarbaho manggod na si Papa, naninda manggod ng mga dulaan kay para sa ato ah. Daghan na nitag dulaan ani ron. Ah, Papa na. Pataka ra jud mo ba, dili man gud na inyong papa gud. Mads, matay, Mads, wa naman na mao, Mads. Ay, sing madra pa, Mads, pasudla na to sa balay, Mads, pasudla taon. Istoryahag maayo, Mads, matay, Mads. Ay, murag, di gyud makaya, Mads. Ay, basig mato nagbalay hinon, magpapapapa dito, mga na, Ginoo ko, Mads. Ayun pa yung ana, Mads. Na ako yung mga anak ko dito, mga atong asawa na ko to, na. Pastilan mo, adto ng mga bata ato, oh. Di mo ginamabadlong na ilhan na kayo. Muatak rag balay kalit pastilan. Pa, dito na lang ko puyo sa imong balay be kay daghan mga kagdulaan didto. Kay malingaw mong kung maayo didto god. Bitaw, Papa na, dito na lang gud me kay lain kay diri oy, mas pinangga ni Mama na siya oh, na oh, tanawan tiyan ma'am. Papa oh, busog kaayo pirmente. Na to na lang ko ka Papa. Puyo kay Mukuyog Puyo ko ma. Papa Popo. Papa Popo. Mads, matay Mads, binuang man tao na Mads. Uy, kanang ani lang be, sabutan na sila Mads, sabuta. Kana ilang mga kinuha nga dulaan gikan sa kuha. Inyuha na ilahan na para malingaw sila. Ko Mads, matay, di jud ko palabutan na Mads nga ila kong tawag og papa. Oh, kasabot mo sa gistorya ni Pads nga dili daw tawagon siya og papa. Sige, daddy na lang, daddy! Tama gid bitaw, tawag na to siya daddy kay daghan man siya mga business, daghan siya dulaan, so ang tawag daddy gyud. Mads, may samot na hinoon. Daddy! Mads, pugi naman. Daddy! Daddy!